May buntag, bulhoon. Ani ano usab kami magsangyaw sa imong mga pulong. Ang pulong sa ang akong ginashare sa inyo karon mga igsoon, First Timoteo 2:4. Buot sa Dios ang tanan tawo maluwas ug makahibalo sa kamatuoran. Busa mga igsoon, kinahanglan gyud nga makabalo mo sa kamatuoran. Kay kung wala mo kabalo sa kamatuoran, maglisod mo pagduol sa Dios. Kinahanglan nga naa usab sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat pinaagi sa lamdag sa Dios. Mapuslanon kini sa pagtudo sa kamatuoran, sa pagsaway, sa pagbadlong, sa pagtudo unsaon pagkinabuhing matalong. Kinahanglan kita sawayon gyud mga igsuon kung kita nagpakasala, kung kita nagduga, bisag unsang klaseng mga sala. Igsuon mo balik na sa Ginoo. Kay ang mga backslider, balik na gyud mga igsuon kay naa ta sa end time nga kapanahonan karon. Mga ang Ginoo naga-warning kanato nga kinahanglan magbasa tag Biblia. Kay ang Biblia mo'y makahatag kanato og damdag sa Espiritu Santo. Mo'y makapausab kanato. Ang Ginoo lang naghatag na gyud siya og pulong sa Dios. Naghatag na gyud siya og pinaagi sa iyang mga pulong, kaning mga pulong nga gihatag sa Dios. Love letter kini para kanato. Atong basahon ang Biblia kay siya lang ang maka luwas kanato. Magbag-o sa atong kinabuhi. Magbago ug mabiya ta sa atong mga sala. Ug mga igsoon, malayla kong i-share sa inyo ha. Ug dawaton nato si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Ginoo, sunod lang sa ako mga igsoon. Ginoo Jesus Christ, ako nagpaubos sa akong kagalingon diha sa imong presensya. Giangkon ko nga ako usa ka makasasala ug tungod sa akong mga sala, ikaw namatay sa krus. Gilubong og sa 3 ka adlaw, ikaw nabanhaw gikan sa mga patay. Kinasing-kasing ko nga gibasulan ang tanan na akong mga sala ug kinasing-kasing nga nangayo sa kapasayloan sa akong mga sala. Ginoong Jesus Christ, og karon dayon akong giablihan ang akong kasing-kasing alang lamang kanimo. Ginoong Jesus Christ, og giimbitar ko ikaw sa pagsulod og magahari sa tibuok kong kalag, kinabuhi og hunahuna. Gidawat ko ikaw, Ginoong Jesus Christ of Nazareth, nga akong personal nga manluluwas o Ginoo sa tag-iya sa akong kinabuhi og kalag. Gusto kong magkinabuhi, Ginoong Jesus Christ, nga makauban ka sa walay katapusan. Kining tanan akong kinasing-kasing nga gipangayo pinaagi sa pinakagamhanan og balaang pangalan sa akong Ginoo ug manluluwas nga si Jesus Christ. Lord, isulat ang akong pangalan diha sa libro sa kinabuhi. Daghan kayong salamat mga igsoon, og akong ibalik ang tanang dungog, himaya, grasya ug mga panalangin kanimo lamang, Yeshua HaMashiach, Yahweh, Jesus Christ, Holy Spirit. Amen. Maayong buntag sa atong tanan. Buljon, bulhoon. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong panahon. Kami di ay kay mga born again evangelical Christian. Gianhimi diri kay mangayo mi time sa inyo ha, dili kay mangayo kwarta. Libre ra ni igsoon, wala ni bayad, bisan piso, wala may pangayoon sa inyo ha. Ang amo lang, ang time lang ninyo nga
kamo maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay gusto gyud mo luwason sa Ginoo diri. O gusto na ako i-share ang among ministry na ami sa YouTube. Ang among ministry is Yahweh Ministry 102. Diha na mo i-share ang among preaching. And para po ma-continue inyo inyong faith sa Ginoo, na naman kitay cellphone karon, di naman kita rason nga dili na kita makasimba pa. Naami diha sa YouTube. Ang among mga preaching diha, among pastor, diha na mo i-share ang among preaching. Nya pwede po na ninyo ibutang sa inyohang Bluetooth sa cellphone ninyo para maminaw mo sa pulong sa Ginoo. Type lang ninyo diha sa YouTube nga Yahweh Ministry 102. Tron ako YHWH 102. O gusto po mo mga music, type po ninyo dito YHW 101 sa YouTube. Kay gusto sa Ginoo nga ang atong una-huna ma-renew permi nato maminaw sa pulong sa Ginoo. O kung saan nato na pag-renew through the Word of God, music sa mga Kristiyano, mga pulong sa Ginoo, dili kay kanang mga music na kalibutanon. Wala na sa hinungdan, dili mahimaya ang Ginoo na. So nami ministry, mo na mo ministry karon kay kabalo ko busy kay mo diri gyud sa inyong trabaho, diya sa inyong pagpamalengke, sa inyong pagpaninda. O gusto sa Ginoo nga pinagi pod sa aning mga ministry, maminaw mo diha inyong i-Bluetooth. Sulayin yung paminaw sa pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo makausab gyud. O kini nga mong pag-anhi diri soon, dili ni siya pagpasikat kay gusto may ma-viral ya sa YouTube. Wala na mo sa una-una na. Ang among purpose gyud kay i-share na mo ang maayong balita kay gihigugma gid mo sa Ginoo. Dili gusto sa Ginoo nga malaglag mo. Dili gusto nga moadto sa impierno. Gibuhat na diri sa Ginoo kay nay katuyuan, dili kay gibuhat sa Ginoo sunugon lang. Gusto sa Ginoo nga maluwas ta. So, igsoon, kami di ay kay gikan kami sa Mindanao o niabot na po mi diri sa Luzon, Visayas. Kay gusto lang na mo i-share ang pulong sa Ginoo. Hinaut ta nga gidawat ninyo ang pulong sa Ginoo. Kabalo ko nga uhaw gid ta pirmi sa pulong sa Ginoo. Amo kung ipangayoon ang time ninyo gyud nga inyo nang i-search gyud ang Yahweh Ministry 102 kay buntag, ipasounds din mo na sa buntag, paminawa ang mga preaching digson sa among pastor. Pag-udto, panihapon, ikuha na, naagi kausaban. Igsoon kami po sama sa inyo sa una. No, dili sa gumoingon nga, maparihas na mo sa amo, magsangyaw na gid mo. Igsoon, nalain-lain tag ministry. Amo na ang ministry, magsangyaw sa dalan. Pero ang gusto gid sa Ginoo nga, ang atong kinabuhi mausab. Kaya sa una, dautan gid ang among binuhatan po. Wala po may nagpaingon nga, wa gid mi naghimog dautan sa una. Wa pa man mi kaila sa Ginoo. Sa dihang naminaw mi sa pulong sa Ginoo, nagbasa mi Biblia, nabriya na mo una-una, kay diha sa pulong sa Ginoo, diha ang kaluwasan, diha ta mausab, diha ta mabago, kay pulong man na sa Ginoo, manual man na siya sa atong kinabuhi. Og igsoon, pinauton ta, dili lang kay karon atong pagkita-kita, among balikon po nga dili gid ni wala mi gi-anhi diri mangayo rag kwarta sa inyo. Among i-share ang among ministry sa Yahweh Ministry 102. Padayon mo igsoon na kaning cards na mo libre ra ni. Og among gibutang sa among heart karon sa inyo ha diri sa Cebu, Buljon, Bulhoon nga muanhi gid mi diri taga Cagayan de Oro City mi. Tuyuko na mo diri ang tibuok merkado balik na po dito sa Oslo para lang maluwas kitang tanan igsuon. Mo ni ang mensahe sa Ginoo sa ato diri sa Cebu. Og hinaut ta ga tagaan ninyo og time ang Ginoo sa inyong kinabuhi og nalipay kay migdako igsoon kay gidawat ninyo ang pulong sa Ginoo karon. Og magampo ko sa inyo igsoon ang puanta mo. Ginoo, salamat kayo sa usa ka panahon Lord nga nakaabot mi diri sa Bulhoon. O hinaot unta Lord sa mga tao nga gidawat sa pulong nimo, panalangini sila Ginoo. Luwas na sila Ginoo, tagay sila baskog nga lawas. Panalangini ang ilang kalag Lord, patubuan sila Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Ilang negosyo Lord, padaghan na pa Ginoo aron nga mahimo silang blessing ngadto sa mga pobre ug nanginahanglan pod Ginoo. Og Lord, panalangini pod ang lugar sa Bulhoon nga dili unta di
katalagbutangan o katalagman nga hukom sa Ginoo. Salamat kay Lord nga dunay mga tao nga dawat diri Lord kay nasa youth big nga kung walay mo dawat sa pulong sa Ginoo Lord, mas masahol pagid pang moabot sa Sodom o Gomora. Kaniadto nga imong gisunog ang lugar. Pero adunay tao Lord kaluy ang ilang lugar. Salamat kayo igsoon og kaniya lamang tanan himaya tanan dungog sa pangalan ni Yeshua Mashiach Yahweh Jesus Christ. Amen. Mayong buntag sa ato buluon. Among ibalik tanang himaya tanan dungog. Glory to God sa atong Ginoo Jesus Christ. Amen.